Huwebes Santo, Misa sa katapusang panihapon sa Ginoo. Gitudloan kita gikan mismo sa atong ebanghelyo nga si Kristo nakahibalo ng daan sa kasakit nga iyang mahiaguman. Sa atong kaugalingon ug tawhanong kasinatian, kung aduna gani kitay paabuton, dili gayud kita mahimutang. Magsigi kitag balik-balik ug hunahuna sa mga posible nga mahitabo, maayo man kini o dautan. Busa, unsa na lang kaha kadako ang kahingawa nga nahiaguma ni Kristo, dili tungod kay siya bayawon, apan tungod siya pagasakiton sa kasakit nga hilabihan. Sa usa ka libro nga naguluhan nga The Case for Christ ni Lee Strobel, adunay nahisgutan nga nakapakuha sa interes sa usa ka magbabasa. Tinuod ba nga si Hesukristo nagsingot og dugo didto sa tanaman sa Getsemani? Ang tubag tinuod, ug kini nga kahimtang gitawag og hematidrosis. Kini dili kasarangang mahitabo, apan matud pa sa definition, hematidrosis is associated with a high-level degree of psychological stress. Severe anxiety causes the release of chemicals that breaks down the capillaries in the sweat glands. Ang resulta adunay mga gagmayng tulo sa dugo nga mugawas gikan sa lawas sa tawo. Ug ang laing kahulugan paniana nga ang panit mamahimong sobra kahumok nga kun maigo sa mga latos bation gayud sa tawo ang sobrang kasakit nga kini iyang ikamatay. Ang kahadlok ug kahingawa makapabalda sa tawo matag karon ug unya. Apektado niini ang atong emosyon, paglihok ug desisyon. Apan kining maong kahadlok wala gipanumbaling sa Hesukristo. Tinuod nga diha sa iyang tawhanon nga kahimtang nakaingon siya, Ginoo, kun mahimo, kuhaa kining kupa sa kasakitan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imong pagbuot maoy matuman. Kini nagpadayag lamang sa tumang pagpaubos ug sa kadako sa gugma nga buot ipadayag ni Hesukristo kanato. Ang katapusang panihapon nga atong gisaulog nagpadayag na sa sakripisyo ni Kristo didto sa Kalbaryo, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo, kini ang akong dugo nga iula alang kaninyo. Kining Eukaristiya nga iyang gitukod ni ining katapusang panihapon, nagtawag kanunay kanato sa paghinumdom. Buhata kini aron paghandom kanako kang Kristo hangtod sa iyang sunod nga pagbalik. Ug ang paghugas sa mga tiil nagmatuod sa tim-os nga gugma nga gipadayag ni Hesukristo kanato ug nga ato pud unta kining mapadayag sa uban. Mga igsuon, niining atong pagsugod sa tulo ka adlaw nga pagsaulog sa pag-antos, pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagkatigom kita karong gabiuna aron pagpalab-as sa atong panumduman sa katapusang gabii kanus-a si Kristo na nihapon uban sa iyang mga tinun-an. Atul sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo sa mga Hudiyo, gihatag ni Jesus dinhi kanato sa iyang lawas ug dugo timaan sa bag-ong katawhan. Ug aron mapadayag ang kahingpitan sa iyang gugma, gihatag niya kanato ang bag-ong sugo sa gugma, ang gugma nga nag-awhag kanato sa pag-alagad sa atong isig katawo.
Iyang gipakita ang iyang dakong gugma ug pag-alagad timaan sa iyang pagpaubos pinaagi sa paghugas sa tiil sa mga apostoles. Puno karon sa tinguha sa kinasingkasing ug mapaubsanong pag-alagad alang sa kagawasan ug kaluwasan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulo nga adlaw ni ining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, mag-agad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini ug nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Laminga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabii. Unya magkuha silag dugo ug ipahi diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingna niini ninyo pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas, ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabhiuna, suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tawo ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayloan ko kamo ug walay kadaot nga moabot kaninyo inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa mahimong halandumon alang kaninyo. Sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang kalis nga atong gibendisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibendisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buotang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis nga atong gibendisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo.
Ang kalis nga atong gibendisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulun-an nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa Amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa Amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamisa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbako siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaunya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kun mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo og Ginoo, ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyog panig-ingnan,
aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.